Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ako mismo sa among panimalay, habagat lagi. Taod-taod na mi ani guys wa makapanagat. O wa lagi mga sudan, maghandom lang ko ning mga maghandom lang ko ning mga isdaas as niaging mga adlaw nga mo ni among gipangsuwa. Tungod tingas kagutom guys, ako na lang giunahuna ni tan-aw ko sa mga pictures. Habagat lagi di kapanagat mo nang nangita lang po mga pamaagi si Mr. Ani guys, parang mabuhi, mamanday, mga makina mo di ay guys. Wa pa maabot ang bagyong Christine at gitagaan day mi gracias Ginoo, gitagaan man niya og ubay-ubay nga mga isda kay aduna di ay siya plano nga di na po di ay may kapanagat. So itagaan may isda gay ani guys kay parang makatigumi, makapundo og mga konsumo sa tibuok simana o hapit na duwang simana ning mao to ng dagat guys. Mao na nga nagpasalamat mo taon mis Ginoo nga wa niya mi pasagdi. Nakapundo-pundo jud hinuon mi ani guys og pangonsumo kay as nilabeng nga mga adlaw mga bii managat mi mo na makakuha sila si Mister manaktak og gabi kay mananagat lagi, pwede adlaw pwede po gabi managat. Mo na nga salamat lang po sa Ginoo guys, sawa pa ang bagyo nakakuha mi og mga isda. Mao lagi maglabad among ulo kay magabi mami managat, so di mi katpug ani. Pero nagbalos po guys kay daghan mi kuha ani mga tayma. Salamat lang gyud sa Ginoo nga nakatigom-tigom jud inton mi wa kayo mi gut mi ani kay do naman may nahimong pundo. Mao ni nga mo'y nakadagbitad guys kay sa layo pa lagi ang bagyo, do na may ikapangonsumo. Gitubag yun sa Ginoo nga among pagpanginahanglan ani guys. Bisan to do gagmaot ang panahon, gikaluyan gihapon ko. So dako jud na akong pasalamat sa Ginoo nga wa jud ko niya pasagdi sa panahon sa bagyo nga Christine. Kawan sa mga anak ani guys. Habagat lagi igo lamitan ni maglantaw sa mga isda kanhi. Arang gutumo ani guys kay duwang semana jura mi kapanagat. Bisan tog mananagat mi guys, magkinahanglan man gajud mi og panudan. Hidlawan po mi ani mga isda guys. Ambot og kanusa pa mi ani makapanagat nga murag mauton pa man gajud ang timpo. Ni gawas na ang bagyong Christine guys, pero doon na po'y mubalik si Christine kay medyo gito na po din padong sa Pilipinas. Wala siya kaabot dito sa nakaabot sa gawas guys, pero ni balik na po siya. Murag na po'y laing bagyong di paabot na mo ani guys. So amo yun ning pangandaman ani guys kay aron dili mi mabutang sa alanganin. Igo-igo jud bagyuha guys kay nisuna jud mismo sa among panimalay. Gabi ning dako guys, nakatug na ko pag-adyo niini pero napugwat ko kay niya naman Mister nga pabakoron ko kay papangandamo na kami.
among gipanandaan guys o maguba na ning amo ang giali nga lipak sa amo ang pantawan guys mo retira na ni pero pag maguba di wag gud mi mulakaw. Ang mga makina ni guys ipasagdan na naman namo nga naa sa sa ubos. Sa akong tanaw ani guys ni padung na nighunas. So wa na lang mi ani mo irog total padung na maghunas. Dili na nga ikabalakan. A few moments later. Pagkaugma guys, nilurang na. Wala na kaayo ibawod. Pero sa among pagtuo murag di pa jud ka panagatan guys. Kusog pa ang hangin. About noon ani minus na pero hangin. Kusog ka ang hangin ani guys. Nilibot ko ani mo, testing ko libot ani guys ngadto sa may palibot. Ang gisublay ani guys ug unsa na sitwasyon sa mo ang palibot guys. Ang mga bato bitaw ani guys nga nagtapok. Wa na gianod na jud in town. Aga ko mga tanom ani guys nga mga utanon. Ni sabay pud sa bawod ani guys. Gabi man lagi ako kapanghipos kay tungod sa kabisi sa akong lakaw. Wala ko katiman sa cellphone kung unsa na ang panahon. So nangaano jud ako mga tanom ani guys. Dako kayo og kausaban ang dapita. Tumba ng mga kahoy ani oh. Pasensya na mo guys, pinaagi ning video mo ang tapuson na nga ako ang pagpasilip niyo guys og ako nagpasalamat. Bye bye.